Ah! Lina. Ano yung ingani doon itong kapalaran, no? Anak mo ta sa pobre. Aw, maapoy gihatag sa Ginoo. Aspo ba? Sa taman, Aspo. in anita. Anak sa membro sa ASPO. Naunsa go ng aspo. Ubring uten. Buing. Ina. Unsa god? Sige ra man kag lina-lina. Muna na to ba? Ano man di ay? Ingani itong kapalaran no nga no Aw. kapumantang mga anak ng dato, no? So sige no. Ingani pa dito itong kapalaran ba? Itong mga ginikanan sa US lang nawala. Si auntie na lang atong gipuy-an dire. Napoy auntie na to. Sige nagpanugo, bisag unsa ray pang sugo, di ba? Ambot ba oy? Ngano siya oy? Pero sagdi na lang strikta ra bagid kaayo. Kaya na dug siguro ng dagang karaan. Buwang kaminyo ang siguro ng Oh, yun. Ingana jud na. Sipot ng utok ana. Buwang na manahali. Iguwa nga, wa na minyo. Iguwang bitaw na nga wa maminyo. Musuro nagisapot na siya. Siguro ni angay anak since birth. Wa ni angay since birth. Muna siya gisapot. Sugo diri, sugo dito. Sige na siya panugo eh. Pero sagdi na lang. At least natin ikapuyan, no? Maog Oo, yun. yan din nato, no? Antod ka no sa amin, tani mag-antos. Pero, sabot ha, may eskwela doon tagtarong ha. Para nindot, punta o kaugmaon. Aw, oy. Isud po dong magpabilin tang ingon ani. Unya. Siyempre. Kung Sa kinsay mga mayahay pangandoy na sa tong duha. kinabuhi. Basin ra di ay puhon. Ito magkalimtanay ha. O yapon itong mga. Ikaw po, ka-promise ka na ani mo nako. Aw, nganong dili. Basta kay kung unsay atong mga Basig ikaw siguro. buwan karon, ora po na Ako'y pabuton, dili. Sa yun. umaabot. Ito gihapon kung unsa ko karon. Isan pa buwi sa madato itong kahimtang, no? Ko mautro. Ano man taan ni diribag kayod kalabaw. Pero sagdi lang, at least importante, naka-eskwela ta, diba? Anong gani no, wadiha si auntie dire kay kung nakapato, suko man to magduol ta. Kay madlok man siya katong ichismis. Ingana jud di siguro ng nay babae nga natiguang nalagas nawa na minyo no sa puton. Ako no, minyo dito oy. Kay kumusugot at napariha kong auntie, manimong lagas. Aw ako. Kung kahibaw kung sa pa yung kapalaran, maminyo ba ko o dili? Ambot lang ka pod ka ha, tinuri na sayon. Kung maminyo ko maayo, dili, maayo gyapon. O bitaw no? Kung auntie ba, tinuod man sa na, strikta bitaw. Noog yun. Ito na lang yun ang sabton kay mo alam na iya. Ang dalain kapaingnan. Niya, sa puton. Si kasapot kay o siguro na makatilaw since birth. Muna, kita balag strikta na atong iyaan. Ato na lang ang agwantahon. Oh no! At least nga naka-eskwela ta diri. No? Sabot ta ha. Basta, magtarong lang dyan tag-eskwela. Yung ta kay ba kung sa'y ato ang sa tuy ato ang umaabot sa atong kaugmaon.
Ang Ginoo ra may nahibaw ana. Kung madato man ka o kinsay madato, ikaw ba or ako? Basta, hindi ka magkalimtanay. Promise na ha. Sige, promise ni mo na ha. Sige, miss ko ila ito tagtarong. Kaya siyempre, para natay hayag nga kaugmaon. Mayroon ganin na sa antino, kay pisagwa ng minyo, maistra man. Tunay nindot nga income, di ba? Kung wala pa na siya, di sa taga-eskwela. Ang ingani naman, dutasukan pa sa una. May gani, may gani rin no, ay duha na di rin no, kaya sa kita mang duha, itong trabaho, atong gani po, kaya kitang duha. May gani, kaya kitang duha na kaayon mingaw. Kung sa itong trabaho, atong tabangan, di ba? Uban sa. Kaya naman po, tabangan kaya para dali na mahuman, di ba? Dali katang mahuman. Mao do, dili kayo tantong, dili kayo tantong gani. Mingaw, di ba? Okay ra kayo, balag na tabaan na si ante, ayaw na lang ng agwantahon. Ang sama niyo? Duhang baji? O dyan na matikdan na aning duha ba nga? Sag-asa, kung sa'y trabaho mag-uban, dito dyan ni magbuwag. Hoy! Kamong duha ha? Anong bisa kung sa'y inyong trabaho, hindi bang tabangan? Wala na, di pwede. Magbuwag. Ang usa manilig, ang usa manghugas. Oh no! Ikay manglaba ka mong duha, manghugas ka mong duha. Magluto ka mong duha, manginlo ka mong duha. Ano? Di pwede na, di pwede. Di pwede. Kay samot ka dugay. Isa-isa magbuwag mong trabaho kaya rong daling mo man. Di ko musugot nga na. Wala nte, ang araw kung tabangan kaya may madali upang ugas ng kauban. Oh no! Dali mamudog tabangan nante. Dali ra kayong mahuman basta among tabangan. Hindi ante. Kaming duha maghugas. Sinsa nante. Okay. Ha? Oh, niya amo ra lang ko anon. Di kahuman ane. Di ante. Pero yung tabangan na muari kadali. Unya, mag-iya-iya na me. Di ko musugot nga na. Sunod ha. O sige, iwasan nito na. Sunod. Hindi ako gustong makita pang uban mong trabaho. Oh no! Tabangan do sa trabaho, yung tabangan. Dapat maglahi-lahi mong trabaho. Sige, pagdali, dalian nyo na. Napahinlon nito. Sige. Sana may tubuhato na ni Ron. Lina. Nas antin lakaw naman. Kuan ba? Masugot ka nga. Lahi tayo ikaw kung manghinlo. Dapat kambal. Naanan na ingnon nga. Magsigir at ingon si nanay sa dihagong kita magpas nanay. Pagkatao na to, kambal. Dungan tagbanganak, di ba? Anti, oy. Panganak ta, dungan. Tama. So, dapat, nahunang-hunaan ba? Kung unsay itong mga trabaho, atong tabangan. Kambal, di ba? Sige. Ato inon nga sa una, ingon si nanay nga, kinahanglan, dungan man tawag lusot, kay kambal ganita, dungan tagpanganak. So, dapat kunutanan, kung siya itong buhaton, kita dito kunong duha. Kaya kung dili daw kitang duha, magsakit daw lang sa ayaw pasabot. So, ano na itong iraso ni ante para di na tayo pagsakit na kung uban ta mag-uban. Oh, tama, John. Nga na, tama. Wais ba? Mindset. Sige, may ganit na na ko. Masumpa lang na. Pwede na lang din na mag-uban. O, ng taon niya, no? Trabaho ko. Nanay maminyo na to. Nanay maminyo na ako. Okay, niya. Approve ko na itong ingon. Tama, kung ingnos ante unya, kung mubadlong pa siya nato, mga anong kauban niya punta. Atong ingnon.
Magsakit ta kung di ta maguban. Gambal gani no. Dapat unsay trabaho tabangan. No, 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 no. Pero masumpa lang kung nanay mag-renew pa. Okay. Okay tayo. Ayo jud. Sige, sige, sige. Ah. Ibong dito sa antiyon niya ba? Kay. Kuyog dito ang luha. Tama dyan, ito nalasan sa ante. Basta, nasa buta mo na ito rason. Okay? Alasan nyo sa ante ba? Ay, good kayo ng nahuna, no? Nawarag yung duha di magbuwag. Okay, na nanin ako. Magbuwag. Oy, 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 lina, kun. Unsa naman po na? Among kamo nang pong duha diha na nilig. Di ba ging na naman ako magbuwag, no? Nangaunsa ang taon mo, gaya mamugo, di mo minaw. Di ante. O ante, bitaw. Wa ba ni kagay ba ante nga magpuyog mong Tambal man, mi. Sa among trabahoon, kami Dapat sugduha dili may kay- magbuwag. Nakalimot ba di ante nga tambal ba nami? Sakit ka? Oo, kaya magsakit man daw na mo ng isa kung buwakon mi. Diba? So kung sa imong trabaho, among tabangan. Eh mata nanay. Sa bata pa min, ingon siya. Kambal ko no mi. Nanglan ko sa imong trabaho, among tabangan kay kung di daw mi magtinabangay kay magsakit na mo. O ba? Wala gingon sa imong mama. Kinanglan jud mo maguban. Sakit mo kung di mo maguban. Ama ko kay bawa na. Aw. Man ko kay bawa mauday na. Sige. Sige, okay na. Sa ko gusto nga mag simba ko. Tinuod man yung ging nun. Sige. Basta dalian lang na ninyo ha. Okay. May problema. Sige. Dalian ninyo na. Sige na. Ako'y lakaw. Dali ko. Sige na. Lakaw ni auntie. Auntie. Agdungan tabi sa kung sa itong waton tabangan. Okay, kayo.